Kailan mong Judas? Kini si Judas, gibaligya ka mahan 30 pieces of silver. Kawatan ni si Judas ba? Niya pakaruning nun pod. Tanawan ninyo ang Mateo 26, 6 ngadto sa 16. Oh. Tanawan ninyo ang versikulo 7. Magsugod ka sa 7. Sa 7, Pastor, midul kaniya ang usa ka babae nga nagdalag mahal kaayong pahumot nga sinulod sa usa ka botilyang alabastro ug gibubo niya kini diha sa iyang ulo samtang naglingkod siya tambong sa kananan. Apan sa pagkakita niini sa mga tinun-an, sila nga suko nga nag-ingon, unsa bay kapuslanan sa maong pag-usik-usik? Kay kini ikabaligya baya untag dakong bili ug ang halin ikahatag ngadto sa mga kabus. Apan sa pagkamatikod ni Jesus niini, siya mingon kanila, nganong inyo mang samukon kining babae, kay mao'y usa ka maayong buhat kining iyang gihimo kanako. Kay ang makabus kanunay anaa kaninyo, apan ako dili kanunay aniya kaninyo. Sa iyang pagbubo ni ining pahumot dinhi sa akong lawas, gihimo niya kini aron sa pag-andam kanako alang sa lubong. Sa pagkatinuod magaingon ako kaninyo, nga bisan diin gani sa tibok kalibutan, igawali kining maayong balita. Ang gibuhat niining babae pagahisgutan usab ingon nga handumanan alang kaniya. Sa 14, Pastor, unya usa sa napulong duha nga ginganlan si Judas Iscariote, miadto sa mga saserdote nga punuan ug miingon kanila, unsa may inyong ihatag kanako kung itugyan ko siya kaninyo, ug siya ilang gibayran og salapi nga katluan kabuok, ug sukat ni atong tungura siya nagpangitag higayon sa pagtugyan kaniya. Kana si Judas traidor tungod sa kwarta. Amen. Asa po itong verse diha nga gibubuan o pahumot ang tiil sa atong Ginoo pagkauman ningon siya nga anong giusik-usikan man na ninyo. May panibaligyan ay hatag sa kabos. Kisulti to niya dili kay nahangawa siya sa kabos kundili siya ang treasurer o ginakapnan niya, ginagraft and corruption niya. Ang graft and corruption parewa niyo. Ang designated nga kwarta imong gamiton nga to sa uban, graft and corruption na. Palitan designated ka na para ana, gigamit nimo personal, graft and corruption na. Kung dunay nagahimo ginani diri nga kasaligan, pag hinulsol na mo, kay angat sa mo abot na sa inyo ha. Po Pastor, diri sa Juan 12, sugod 3 hangtod 6. Ug si Maria mikuhag tunga sa kilo nga bililhong pahumot nga lunsay nardo. Ug iyang gihaplasan niini si Jesus diha sa mga tiil. Ug iyang gipahiran kini sa iyang mga buhok. Ug ang balay nalukob sa kamyon sa pahumot. Apan si Judas Iscariote nga usa sa iyang matinun-an nga mao gani ang magbudhi kaniya miingon, ngano nga kining pahumot wala man hinuon ibaligya 3 ka gatos ka denaryo. Ug ang halin ihatag sa mga kabus. Kini gisulti niya dili tungod kay siya may kahangawa alang sa mga kabus, kun dili tungod kay siya kawatan man ug kay siya mauman ang mga magtitipig sa mga panudlanan sa kwarta. Ang igasulod ini iyang pagkapnan. Ginatuli niya. Ginakapnan niya kay treasurer siya. Ginakuha niya, ginakaltasan niya. O sa'yo nitabo kay Judas? Ang traidor, kauban as kawatan, og ang punuan, ang gugma o kaibog o kadalo sa kwarta. Para kaugalingon. Pagkang kwarta, nasa mo kamot, kaugalingon permi mong gihunahuna, ana ang may tabo sa imuha. Kaya ang kwarta, doon ay purpose. Kinanglan ang purpose sa kwarta nasa itong kamot, noble. Dili pang kaugalingon. Ang kaugalingon nimo ihatag na sa mahana. Ingon siya ayaw mo kabalakaw sa iyong kaunon o sa iyong sinina o sa inyong ibalay. Kaya ang mga tagagawas mo lang hunahuna. Ingon siya kamo. Uray langgam mahulog sa langit nga wala gahunahuna nga amahan. Kamo pakaha nga mga anak niya nga dili siya manghunahuna para sa inyo. Kinsa inyong modelo? Ako, sa akong pagwali, wa ko gahuna-huna,
sa akong kaugalingon. Nagunahuna ba ko unas tanan, self-interest sa akong health, huwag gani ko gunahuna sa akong health. Pero ang amahan, may nag-take care sa akong health. Huwag ko gunahuna sa akong ipon, ang amahan, may nag-take care sa akong ipon, sa akong mata, sa akong ilong, sa akong dalunggan, sa akong lawas, sa akong senina, sa akong tiil, sa tanan. Ang amahan, may nagapangunahuna sa kuha. Mangita na lang siya paagi para ikaw iyang ayuhon. Ang akong gihunahuna unsa, kanunay ang buluhaton nga makapahimaya kaniya, makapamungag daghan para sa iya. Amen. So sa kingdom, walay self-interest. Ang tanang interest nato nagkausa para sa ikahimaya sa man. Sa isulti niya, 15:8 dyan. Herein is my Father glorified that you bear much fruit, so shall you be my disciples. Nini mahimaya akong amahan kung kamo mamunga og daghan. Og nini mahimo kamong akong mga tinunan. Mamunga og daghan. Ang gipangita sa amahan sa tuwa, bunga nga mahalad sa yaha.